Di pa yung kabalo di ay na lang. Abri na na. Sige, kabalo ka asa. Wow! Ang neutral na. Sige, hinay lang. Anak. Yeah. Okay. Okay ha? What's up mga laagan? Nakalaag na ba ang tanan? May pani akong mama. Senior citizen na pero tungod sa kadaghan niyag lakaw, naka-decide siyang mag-driving lessons. Wow! Imagine sa doble size nga edad. So karon uban ni mi ug iyang ipakita ang iyang driving skills. Ug tinuod ba gyud nga makapadagan siya sa sakyanan. Padulong na gyud siya. O mo drive siya sa manual. So guys, ako ang dili kabalong manual, siya ang kabalo na. So ang task nga mo is ang kaning sakyanan na multicab, iabali lang na mo diha. Doon lang kayo ha. Doon lang. Remedy na mo kay kami ramang duha dire. Tulod na lang siguro. Itulod na. Itulod na lang na mo. Bago pa mo po siya nag-drive. Wa pa man siya Makasuka na ko sa amin sa kumaestro. Pero at least wala pa jud ka ni graduate. Wala pa hinon siya ni graduate. So okay lang pod ni tawan ka daw. Sige. Ako? Uy, murag yelo may sakyanan. Fikir pang inita diha. Di pa gyud kabalo di na lang. Abri na na. First time. Patay, iting inita sige. Paandar sa. Ay, dili ka pumusakay. Asa? Sige, kabalo ka asa? Wow! Ay saha, wapa na ako gilak gawas ang pula. Sige. Kita ni mo? Naanday na? Basta magpaandar? Dito slap sa dito. Sige. Ayaw sa ikuan na. Kasi imo nga i-accelerate. Ayaw sa. Sige. Andar. Sige. Yes! Paasa siguro imong kuan til. Ay, yung ana na ko. Ano man? Kay trip ko naman eh. Ayaw sa. Ako sa may pagawas ng sakyanan. Mapagbantay yun sa likod ha. Oh. Ha? As ako sa liyo. Ayaw lang. On lang. Ayaw na pa-clutch. Neutral usa na ko ni. Neutral na daan. Neutral na daan? Oo. Dili na ko mag-clutch. Ayaw na. Ganda niya mag-clutch. Wow! Neutral mo na. Neutral ni? Oo. Neutral na. Sige. Hinahinay lang. Hinahinay. Dili lagi. Okay. Sige. Awa sa dia kaya pasang paano ng sakyanan para maka-atras ka. Sige. Hawa. Init na good kayo. Ayaw pagpa. Ito na kadunang ka. Ayaw pagpa. Hinay lang. Okay. Tayo sa ase. Ano man? Sinaganyan tulad. Tanawan si Diriha sa likod. Hinay. Unsa naman? Wala pa ka nanudlay. Sige. Pura na yung sige, driver sa multicab. Go. Kaning kini. Sige, go. I-reverse na ako. I-reverse. Neutral man eh. Sige. So, ako, wapa ko kabalo kung saan. Di, i-ana man siguro na. Ansa man? I-ana, sige. Hinay. Ana. Sige. Go. Ana. Nya, pag human katong talikod. Ana. Ay, dili. Yeah. Okay ha? Sige. Hinay lang. Na si Sila. Sige lang, kay reverse mo na. Anak-anak, oy. Sige. Kuyawan mo ko, oy. Pipi ko na sa. Sige. Sige. Hinay lang.
Hinahinay. Dili ra gyud taon mis likod mo. Kuan guys. Hinahinay, ge. Hinay. Nya. Accelerator gamay. Nya. Sabay buhi. Giningot. Sige. Hinay na. Okay. Sige. Okay, talungan na. So mao to nga niundang na lang pud mi kay wala gid mi nakapadagan. Nya kay kabalo man jud ka nga daghan pa man pug ugma.